Labaw sa tanan, nganong magsige mo panguyab niya? Nga ako man ang asawa. So, Manghay-hay ko. Uy, di ba karon uwan sa? Ah, ano na niya hay kay para mauga. Aw. Ug mag uwan ron baw kog dagan ani akong gihinayhay. Ahak gani eh. Dapat nung ta magpaypaon ta ning pag-asa nga muwan pa karon. Wa man sa nag-text. Banga yung mga taga-pag-asa eh. Ari ko diri bi. Nag lantaw-lantaw sa ko diri na abay. Namaligya og tuan kanon ng puso kay og barbecue sa man jud ko aning padung murag wala pa may naninda. Pre, pre kita. Pareho magitang naibog ni Ana. Ikaw na uyab ka, manguyab manguyab ka, ako manguyab ko. Oo. Ako, klaro din nga. Ako ginaisip na. Pre, kay, sa una, bata ko niya. Kaya nga naibog ako. Ah, di ko to. Ano gina nako pre? Kay ako. Di, makita may na pre. Mukuha ko maayo pre, pero Ako? sukton ko niya. Ako, di na, di na, gusto yun. Ano pa mo tayo na? Ibig na ako sa una, bata ko eh. Sa una mo to niya karon, tiguan man ka mo. Losya man ka. Kanang atong pagka-gwapo bisag tuwan. Di na mo, wa. Ang gwapo ni pero wala ang bungot ni puti naman. Oh, Basta ni ko, ako man puti ko, padung ko man. Magpasa mo na, oy. Kita makita. Oh, oh, kita, oh, oh. Basta mo ni. Ari, makita na ka doon. Oh, oh. Gusto nga to, kinsa gi gaw na to. Ah, oo. Sige na. Basta, ang atong pagkamigo, kung kinsa magani sugton ako ito ako sugton na ni gyud. Ay, pero may tami ko na. Hindi mo wa ko na pare. Ah, amigo ko ka. Kaya, klaro mo ako sugton na ro. Ah, sis, atong testingan pero why? Ah, sige. Istorya. Sige pre. Basta kay mo lang ko. Wala problema. Oh, basta Atong pagka- kinsa sugton na to. Amigo ko ka. Okay, di mo wa na. Oh, Sport ba? Pero klaro na ako. Diri na ko. yeah. Ang kinsa na to. Oo. Sports sa Japon. Oo. Basta klaro na. Oh. Lo. Si Ana oh. Tu. Barbecue sa man jud ko aning padung murag wala pa may naninda. Nagulong-barog. Karne pate. Oo. Kaso nito. Lupa akong gamay na ba? Asos ko ko. Kanon ng puso kay Na. Nice. oy Ano ka kurma kayo? ano ka ka diri? mo asa mo gikan? Di, nagabi ako niya. Kita ka na mo dito. Sa inyo duwi ka mo. Oh. Oh, na dira. Wala diri. Asa kinsa Sa man niya aton? Wala kami kanang. Na diri diri. Oh, Kami plano ba nga kano? Bisita man mo ya. Unsay imong sugto na mo? Basta kami mo yag mo duha. manguyab Oh, among gi-challenge sa mo nga basta gi kamo jud duha. Oh, in the spot. Hala, Spin me. kamo best friend mo na manguyab mo na kung duha kamong duha Kahit jud. kung kung kay kung ako ug manguyab ko nimo pananglit ug ako imong sugtong. Ako jud gihatag nimo ang tanan. Tanan jud unsa imong paggusto. Dato ko. Ah, na ako sugton. Mupalit og barko kay ron moadto kag Manila. Sakay ka na pirmi. Mupalit og plano. Mupalit og tanan. Dito na ko para cute. Crispy para. Di, sa akong bahin, kay na ako yung nakog katong kayutaan ko sa Mandawi. Wala, mga 8 ka hektarya na. Buhatan ko nag kanang pangan na ano sa ako butang sa imong pangan imo lang tanan. Mo ba? 8 ka hektarya. Wala na akong akong ipasalig mo. Mura lang yung nagpalabuan na lagi. Wala oy. Amo lang kung kinsay imo kang sugton na mo pero Siguro, Klaro. unya, sugot dahil mo, kamong duha manguyab na ko. ako ano. Aman mi kasabutan daan mo. ay, Kami. ay, unsa unsa pre? Ah, Naalagi sila diri, nanguyab na ko. Sama ko sa kaparing. Seryoso kay nimo? Ang disturbo mo sa kay Ay, sikit yung doon. So, so, Oh, so, may nindot man ni, nindot ni siya nga. Dot na raw Nanguyab mo na ko. Samo kayo eh. Paminaw sa, nindot ni siya nga, nanguyab mo na ko nga natay. Saksi. Oh, labaw sa tanan, naagi saksi. Oh, na naman. Oh, Sakta yung Tinuod na. Nga ako ani nga. Kinsa sugto na to. Sige itong kuan yun. Oo. Ito gyud tinud-on. Oo. Aw, mas maigi na labaw gyud sa tanan, pre. Kanang naagi nagisugton ninyo. Buka ni labos tanan. Labaw sa tanan nga nagisugton ninyo, no? Ako Sige, maminaw ko, maminaw ko. Sige, sige, sige. Usama, usama, usama. Tinuod gyud ako. Tinuod ko. Lupit ko ni- Tumati ko nas ba? Ko ili ka sa mga. Aw, labaw sa tanan. Og gaspak kina siya. Nasi labos tanan. Kay ug ako imong sugton. Oh. Kabuoton ko ang buwan ug akong ibutang sa imong dughan. Aw, labaw sa tanan kabuoton ang buwan, ibutang sa atubangan. Sus, muka. Sa to? Kuya nimo. Usa? Asig sa mo. Ata mo na siya, pre. Kay para masugot ng duha ba? Sa mukha yun. Ay, ako, pre. Nana, eh, basta sugot na ako. Binuang. Way, binuang. Eh, labaw sa tanan, way gunitay. Hindi, basta na mo. Kanang nito. Oh, na, gunit sa usaw, way gunitay. Bitaw. Labaw sa tanan, manguyab sa mo. Buka na basta na. Panguyan sa mga. Sa tao. Ma, ikaw ba? Mahawa ako din. Asa man ni mo? Di, maminaw, maminaw ko, maminaw ko. Minaw, minaw. Maminaw ko. Minaw lang ka. Sige yan, padayon ta. Sige, padayon, padayon na. Kasi manguyab nga Di, magsigod. di ko musapaw. Di ko musapaw, pre. Di ko musapaw. Ako, ah. Gusto ang mo, automatic. Dili. Tinuod yun. Way, binuang. Labaw sa tanan, wag yung binuang, no? Sa akong bahin. Tanan sad. Sa akong bahin, ako imong sugton. Lapa ko'y beach dito sa Talisay. Ako na ibutang sa imong pangalan. Uy, ninduta, labaw sa tanan, na beats. Nga, na, say, sa to? Pakas lang, labaw sa tanan, pakas lang kuno kas tanan kapilya. Sumuka na basta na. Ano to, no? Sa ko pasintre ka to ani. Ang labos tanan diri. Sumuka na basta na. Pagdira na siya kay mao na siya saksi nato diri. Oh, labaw sa tanan, na saksi. Sumuka na lagi ata. Sige, sige, padayon ta. Okay. Diri, diri anak. Okay. Trick dan tanong labos tanan diri. Ay, pag ay, pag ay, pre, may kom ta pre. Wait, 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 wait. Ay, imong imong sanay. Tinuod, pero mo ni ko, mo binuang. Nanguyab man siya. Pero man. Labaw sa tanan, manguyab nga, Ikaw ba? magsigit gunit. Ikaw ba? Sige, labos tanan. Magsikag sa muksamok. Malupay ka na ko naron. Labaw sa tanan, tabangan, di ka? Ha? Tabangan, di ka? Bang duot. Ito nakadawagan ni pre. Dire. Pamira ka na. Kung ako imong kasugton. Tanong simbahan. Labaw sa tanan, tanan si Bahan, nindot ka. Sumuka. Hey, labaw sa tanan dyan. Tanan simbahan sa kapilya, pakas lang ko lang. Tanan. Buka diri. Ako diri. Nindot na siya, nindot. Ako yung kaslan. Kana mga tanan diya simbahan. Tibuok apo na baliton. Wala, pareho Para lang duha. nga makasal tan duha. Dili, dili. Oh, Pareho mong duha. Labaw, labaw sa tanan, pakas lang ko no, paliton. Unsa to, pakas lang ang paliton. Baliton ko na simbahan tanan. Para walay hasol ikasal mo. Imong sugton. Tanan ang reception sa atohang magkasal ako sa 5-star hotel. Oy, oy, oy. Wow! Sana all five Pa paminaw ra gud mo, paminaw ra gud mo duha. Ano dai ka? Paminaw gud mo. Labaw sa tanan, ako ning uyab nganong manguyab mo, naunsa man tawo man duha. Uyabag na. Ano ko ni gud? Unsa man ni? Uyab Eh, mo? ay ay paminaw lang do kay Sige, ni panguyab sila. Ay, Hindi klaro kayo. Ay, Ingon ta kay ibog sa nako sa mga Ibog niya karon. Tintablahan ako mo. Oh, ingon baka baliton mo si baliton mo. No, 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 no. Ay, wala.